Malimpuntay sa tanan, for today's videos, ako ipakita ninyo kung saan pagpangawat og kahoy sa silingan. Char! Di bitaw eh. Kuha ko dito og kahoy dito sa ila ka mama kay wala na mi kahoy lagi. So, naman ni namo nga wala na mga hoy. So, ingon si mama kung wala mi kahoy, kuhaan lang daw na namo. Di na jud kuhaon doon jud na ho. So yun guys, kuha ko kay sa buntag tulog pa man ang akong mga anak. Wala pa ininito kakape. So ako nalay may kuha og kahoy para dili na ako masigi og pukaw nila. So syempre kamo ni mo pangawat, syempre mo di sarado ang portahan para dili masakpan. So di na nakadana ko og kahoy o Tasla ni ma. sige na. Tasla. Dito na ka oh. Dito sa ano. Hinay. Pag hinay ka init. Kay kuan man na yung mga habol. Isog ang mga habol na to. Remart, asikaso na. Uy, mo kape ma. Sa? Mo kape. Nabakot na si Nigel mo. Uy. Kain ka be? Kain ka? Ito na yung Jacob oh. Hinay, diri si Jacob ha. Ikaw ang mga salina. Kuya. Kain ka Nigel sa botol. Di mo kape dali boy. Diyan kape. Tarong ang kortina lab. Tarong ang kortina. So kani siya guys oh. Inutang ko lang to. 5 pesos isa. Ma. Hindi kinalugi. Bawat taog katawa. Tinidor man eh. May kutawa? Ikuan sa... Baka nagugas kuya. Hindi ka nalugi sa 5 pesos. Happy tayo.
pa. Imagine manok na naman, nangadyo pa. Umutang ako mga 50. Tulog pa kami. Kaya, May kumatok na dito. nakasaan ko kumain nun. So yun guys, kung nagustuhan ninyo ang akong videos, please don't forget to like, share, subscribe. Thank you guys. Bye. God bless everyone. Mari siya. Ano siya suman. Budbud sa Bisaya niya. Okay tayo. Hindi, bata ka magkape pa ko.